imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pugana. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himoa siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Tandang butang may katapusan. Mayong buntag, mayong pagiguban, welcome na usab sa itong programang ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios nga padayon nag-uban og naghatag kanato kadaugan, padayon ang Dios nga naghiya og nagpahinumdom sa matag usa aron kita magpabilin sa iyang mga mensahe nga magdala kanato diha sa iyang mga saan. Sa ato karon nga panag-uban ato ning ablihan sugdan sa mga pagdaig pagpasalamat sa pagkamaayo sa Dios nga diin na nalipod sa matag usa nato kinabuhi ug nagtunas tagsa-tagsa nato kapinoy-anan. Ako ikaw ang gihangyo, gidasig sa paglitog og salamat Lord Jesus. Magampo kita. Amahan namo nga Dios sa makagagahom, Dios nga mao'y nanalipod og nagamuma sa tanan nga misalig kanimo. Dios nga mao'y nagbantay o nagtagbo sa tanan nagmatinud-anon sa imong mga mensahe. Kamo gayong nasinatian ang imong pagkamaunungon ug ang imong pagkamatinud-anon kanunay namong nasinatian sa tanang panahon. Niya kami amahan aron sa pagpasalamat kanimo. Aniya kami o Dios aron sa pagdaig pagpasidungog sa imong kamahanang ngalan. Dalaygon ka nga Dios nga magilagaran, walay sama kanimo kamatinud-anon. Walay sama nimo ka maluluyon, mahigugmaon, matinud-anon sa imong mga saan. Salamat Ginoo sa imong pagpanalipod, paghiyaw, pagpahinumdom ug pag-agak sa among kinabuhi sa paggamit sa among nahuna, sa among kasing-kasing. Sa tanan nga niya kanamo o Dios, padahin mo kaming gidasig itudluan sa paggamit niini. Aron sa ingon mahimo kining kabahin, kapartner namo tanan o Dios, sa pagpadayon namo sa pagpataas imong ngalan. Ang hiyas mga talento ug uban pa nga imong gisalig kanamo. Salamat nga imo kaming giyahan sa paggamit ni. Bisan pa sa pagsugod sa pagkinabuhi nining adlaw. Imon usab kaming ubanan ug panalipdan. Imon usab kaming giyahan hinumduman sa hangay namong buhaton. Hangtod Ginoo sa imong pagbalik. Suban pa mga adlaw diin kami o Dios padayon mag-alagad kanimo. I declare blessing Ginoo sa matag tao nga maminaw karon sa imong mga pulong. I declare blessing sa mga pamilya karon nga makadungog magkabati sa imong mga mensahe. Abot ngadto kanilang pinasayong pabor panalangin sumala sa imong giandam. Salamat o Dios ulay makailog usab sa mga ganti nga imong giandam alang kanamo tanan. We declare blessing and victory in the name of Jesus. Amen. Oh, amen. Mayong nga buntag, mayong nga pakiguban, dalaygon ang Dios nga paday nagpanalangin kanimo, kanako o kanatong tanan. Good morning. Ang Dios magpanalangin. Ang Dios makigsulti na usab sa ato ang pakiguban. Dalaygon ang Dios magpanalangin kanimo, kanako ninimong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Uban nato ang mga kaigsunan nga nagsunod sa ato nga programa pinaagi sa atong FM station 101.3 nga nanuka diri sa Sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, sakop sa lungsod sa Malabuyo. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Mayong nga buntag, mayong nga pakiguban ato mga kaigsunan nga nagsunod kanunay sa ato nga programa. Ilabi na sa ato mga kaigsunan, maayong buntag ni Sister Jinky o ni Sister Prema. O maayong nga buntag, maayong pakiguban ato mga kaigsunan nga nagpuyo diha sa Sitio Tubod. Maayong buntag ni Brother Moses, Brother Pedro Arsola o ni Brother Tony. Maayong nga pakiguban ato mga kaigsunan diha sa Proper Sardinia. Maayong nga buntag, maayong pagpaminaw ato mga kaigsunan nga nagmadinasigon kanunay sa pagsunod sa itong programa o pag-alagad sa Dios.
Mayong buntag usab ni Nang Sirelia o ni Noy Pidong. May buntag ato igsoon nga nagpuyo diri sa sitio Kalugtugan nga namati usab sa ato nga programa. Pinaagi sa atong FM Station 101.3 o sa tanan nga mga Dinoyo family. Mayong buntag, mayong pakiguban ni Tia Rita, Tio Jose, o may buntag ni Mama Binbin, Mama Bibin, Papa Binbin. May buntag ni Dayinin o Dong Wilje. May buntag, mayong pakiguban ni paring Joel, Maring Kura o ni Janjan, Gigi. May buntag, mayong buntag, may pakiguban ni Gaw Albert og day pamilya. Ang Dios paday magapanalangin og may buntag ang Dios magauban. May buntag sa mga De Villeras family, Dinoyo family. May buntag, may pagiguban nilabi na sa mga kigsunan nga nagpuyo sa sitio Linao. Brother Julius, good morning. Ato mga kigsunan diha sa sitio Malaigang, Daidin og dong may Marvin, may buntag. Ang Diyos magapanalangin o ang Diyos magtagbo sa tanan. Good morning, ilabi na sa itong mga kigsunan nga tig-replay ning atong programa. Good morning, ang Diyos magpanalangin, ang Diyos magauban. O may buntag, may pagpaminaw mga kigsunan. Ilabi na sa atong mga kaigsunan karon nga naghatod ng mga mensahe o nag-share na sa atong programa ngadto sa inyong mga kailangan. Mosayaw-sayaw ta. Ninisayaw sa kabuntagon mga kaigsunan. Sayaw-sayaw sa huway tiktihik. Mga gini pinaka-importante mga kaigsunan. Mosayaw ganit as Ginoo dili na to pugong-pugungan labi na sa adlaw Domingo. Good morning, good morning, good morning. May buntag ni Sister Susana, si Charina Magaliano. May buntag ninyo diha day cha o Brother Jonas. Mayong buntag sa mga Magaliano family. Og maayong buntag ni Sister Leticia Mondihar og Leticia Sanico Duma. Hope Redoble, good morning. Og may pagiguban ni Susana Fablio og Imalin Chandi Prasad, good morning. Matod pa maayong buntag pastor ug sa tanan nagsunod sa nagtan-aw sa imuhang live. Dalaygon ang buhi nga Dios kika ni Leticia Mondihar. Maayong buntag may pagiguban ug may pagpaminaw ni Alex Ganso Umak. Ayong buntag pastor og nagsubay ni ini nga programa si Jimmy Labridalia. Good morning si Yamsi Aninaw. Maayong buntag pastor og maayong buntag sa atong buhi nga Dios. Watching from Bukidnon. Atong mga kaigsunan nga nagpuyo sa Bukidnon, good morning. Mayong buntag, mayong pagpangimuban ni Daniel P. Uga. Good morning, ang Diyos magapanalangin, ang Diyos magatagbo ug magagiya. Mayong buntag, mayong pagiguban ni John Takluban. Prosperous day, Pastor. Stay safe and blessed day by day. Amen. May buntag, Brother John. May buntag ni Rins P. Ayuban. Mayong buntag, Pastor Wansing Silang Kapitan. Og mayong buntag ni Nazaria Paragan. Maayong buntag sa tanan na minaw sa minsay sa pulong sa Ginoo. Bing Dandan, good morning. Akong gidasig ang tanan mga kaigsunan sa pag-share sa itong programa tungod kay ato karong paghisgutan mahitungod sa corona. Unsa ang mga pamaagi aron dili mailog ang corona ug unsa poy maka kanang kasagaran nga mga hinungdan nga mailog ang corona. Dalaygon ang Dios magpanalangin sa atong pakiguban. Mayong buntag, mayong pagbiminaw ni Kilisti Pargan Rivas Rivolin. Morning, Pastor. Og request song, Pastor, gipili mo ako. Sige, gipili mo ako. Ako ni nga pangitaon diri sa ato ang panag-uban. Sa kanya, siya ang kasalukan.
Oras sa itong programa, alas 5:58 na sa kabuntagon. Mayong buntag, mayong pagiguban ni Ricky Racasa. May buntag ni mo, Brad Ricky. Mayong buntag, Pastor. Kumusta? Matod pa ang pasalamat ko sa Ginoo, Pastor, sa ihang pag-atiman kanako. Salamat po ko sa mga mensahe kay nakahatag kanako og kadasig. Kanunay sa akong pag-alaga diha sa atong buhi nga Dios. Salamat sa Ginoo. Si Robax Guns, maimbuntag nimo diha Robax, maimbuntag. Awit makalangit at Tagalog pagtagad, gipili mo ako diri lang sa itong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Pagkabililhon ba, O Diyos, sa tao nga gimahal o gitagan mo man pag-a Mayong buntag, no? Mayong pakiguban ni kalma lang ta. May buntag, mayong pakiguban ng Dios magpanalangin. Gihigugma mo o gipili mo ako. Nasayod ka, O Diyos, sa sinugdan. Nga ako magkasala kanimo sa unahan. Ipagkaula Mayong matod pa, kalma lang ta. SG Romano Hispi, Balansag Romano, Rosjin Romano, mga Romano, no? May buntag sab ni sa gi shira ni kalma lang ta. Si Ricky Racasa, shout out ko sa ako mga kauban sa trabaho nga namati sila karon. May buntag ninyo diha mga igsuon. Imong mga kauban, Brother Ricky, may buntag o ang Dios magpanalangin kaninyong tanan. Mayong buntag ni Jason Mariano, mayong buntag Pastor, salamat sa Ginoo makapamati nasad ko sa imong pulong from Sibulan. May buntag ni Brother Jason, may buntag. Og ayong buntag Pastor, request kog Dunay Kalipay, makasayaw ka by Jobert Madera. Matod pa ni kalma lang ta. Ako ni nga pangitaon diri Brother Brother Jelono ang imuhang request. Kay sani dunay kalipay, kung dunay kay kalipay makasayaw ka. O Diyos, sa sinugdan nga ako makasala kanimo sa unahan. Gipakaulawan ka sa akong kapakyasan. Bisan pa, O Diyos, gipili mo. Mayong buntag, mayong pagpaminaw ni Juicy Morelio, buntog, may buntag. Og matod pa, morning watching from Surigao del Sur. Dalaygon ang Dios ni Chingching Tordilio, may buntag. LC, may buntag. Kalma lang ta. Susana Pablio, may buntag. Pastor Gideon, Pastora Russell, og sa tanan aminaw. Salamat sa Ginoo nining sayo sa kabuntagon og nakamata nga puno sa panalangin. Dalaygon ang atong buhi nga Dios. Mayong pagiguban, mayong pagpaminaw ni Nazaria Paragan. Pastor, mayong buntag, request kong kanta awit sa gugma. Watching from Ambakahan, Sira Bolyones, Bohol. Ako ang pagtagad mga kaigsonan, ang awit makalangit nga kung doon na kay kalipay makasayaw ka. Good morning, good morning, good morning, good morning. Paugnat sa kalutahan mga kaigsonan. Kung doon na kay kalipay makasayaw ka. Kung doon na kay kaguol, di ka makasayaw. Ya, kung di ka kasayaw, di ka ka-exercise, di ka paugnat. O na nga dagang mamation. O nang kung malipayon ka, kung malinaon ka, malipayon, makasayaw ka.
So good morning. Ato ning nga tagaan og pagtagad mga kaigsuonan, kung doon na kay kalipay makasayaw ka. Mayong nga buntag, mayong pagiguban ni Evangeline Luguras. May buntag, mayong pagiguban Glory Donaire. Mayong nga pagiguban. I-share na to ang ato ang programang mga kaigsuonan aron daghang masayod sa mga pamaagi aron dili mawagtang ang corona. Manian sa mo pod ang corona mga kaigsuonan. May buntag, mayong nga pagiguban ni Glory Donaire. May buntag. Pastor, request ko makalangit milagroso. Si Ansel Hadrake Barayoga, may buntag ni mo day Ansel. Musta mo diha ang Dios paday magpanalangin. Sumasayaw ang ating katawan, no? Pagkanindota sa awit makalangit. Pag-ibig ni Jesus ang kailangan. Aron makasayaw ang imuhang lawas sa bagapagdaig. Ang gikinahanglan ra gyud ang paghigugma sa Dios. Mao kinay pinakaimportante mga kaigsuonan nga mabati nato ang gugma sa Dios aron makasayaw gyud sa tanang panahon. Labi na gyud sa adlong Domingo. Nga daygo nato ang Dios uban ang pagsayaw. Ang uban dili magdaig, magdaig sila, dili magsayaw, magtuhoy. Pero ang iyon ang ipakita sa Biblia, maglipay ta. Sulod ka mo sa balaang templo o paglipay, pagmaya ka mo. Una nga dili gyud kapugan ang pagdaig, pagpasalamat, uban ang pagsayaw. Nagipakita ni David Diaz Biblia. Good morning ni Sister Marites Andalis Gandalao. Good morning. Ay butag pastor og sa tanan gipukaw sa Ginoo og naminaw sa sayong kabuntag niini nga programang pulong mo kinabuhi ko. God bless us all. May buntag ni Pastor Arnel Ilraidan. Good morning Pastor, kumusta ka diha? Matod pa, good morning Pastor og sa tanan kaigsuonan diha sa Ginoo. Kumusta mo diha ba Pastor Arnel? Asa man ka karon? Nakaros plagatasanan o nas gihulngan. May buntag ni Regina Oporto. Matod pa, hallelujah Jesus. Good morning Pastor Gideon og sa buong pamilya sa uban na minaw sa pulong sa Ginoo. Oras sa nga programa mga kaigsuonan, alas 6 na sa kabuntagon. Hinahinay na ito hisgutan mga kaigsuonan ang pulong sa Dios nga mao'y magatimon sa nga programa. Nga mao'y mugiya ka nato sa atong pagpuyo sa kalibutan ni ining adlaw. May buntag ni GPC Santiago. Good morning Pastor o kanatong tanan mga igsuon. God bless. Morning. Request kong song Biraha Ako. Ako rang andamon mga kaigsuonan ang awit magkalangit nga awit sa gugma niya napagituusan no nga gi-request ato ring andamon o ato ring mataga ang pagtagad kung doon na pa'y panahon. At tutas sa paghisgot mga kaigsuonan sa pulong sa Ginoo nga mabasa diha sa gipadayag kapitulo 3 versikulo 11. Ang gisgutan din mga kaigsuonan kining corona. Gipadayag kapitulo 3 versikulo 11. Nagingon dinhi, muanha ko dayon bantay nga dili maunsa kanang imong gihuptan aron walay makailog sa imong corona sa kadaugan. Importante mga kaigsuonan ato ning mapahinumduman ang ato ang tagsa-tagsa nato kakinabuhi kun sa ato ang pag-alagad mga kaigsuonan nagpabilin pabagyapon ang ato ang kasiguruhan sa mga gisaad sa atong buhi nga Dios. Ilabi na sa aning corona nga gisgutan mga kaigsuonan. Ang corona nga gisgutan sa balang kasulatan dili ni siya literal nga corona nga atong makit-an diri sa kalibutan nga idayan-dayan, itaod bitaw mga igsoon kung dunay mudaog nga rayna, mudaog nga Miss Universe. Dili na pareho sa gipangtaod or dili na literal nga corona nga atong makita diri sa kalibutan. Ang corona nga gisgutan mga kaigsuonan diha sa Biblia mao kining mga gante.
ganti sa pagka matinud-anon, ganti mga kaigsunan sa pagkamatarong, ganti sa niadtong pagkamalahutayon, pagkamapailubon, mga ganti mga kaigsunan ang gisgutan ni ining pulong korona. Og ang mga tao nga makadawat mga kaigsunan sa niining mao nga korona nga gisgutan mga igsuon, mao kadtong mga tao nga bisan kung gisulayan apan mipadayon gyapon sa pagpangalagad. Matud pa diha sa sulat ni Apostol Santiago, diha sa libro Santiago kapitulo 1 bersikulo 12, nag-ingon didto mga kaigsunan nga bulahan ang tao nga magpadayon sa pagpadayon. Ato ni nga tagaan og pagtagad mga kaigsunan, mas maayo ato kining basahon kay nani sa Santiago kapitulo 1 bersikulo 12. Ingon din mga kaigsunan, bulahan ang tao nga mubarog taliwala sa mga pagtintal kay ang ihang pagdaog makadawat siya sa kinabuhi, ang ganti nga gisaad sa Dios alang ni adtong mga nahigugma kaniya. Mga tao nga makadawat sa maong korona, mga taong nakasinati apan mibarog, nakasinati sa mga tindasyon, nakasinati sa mga pagsulay apan padayon nga mibarog sa pagkinabuhing balaan, padayon nga mibarog sa pagkinabuhing matarong, padayon nga mibarog sa pagkinabuhi nga matinud-anon sa pagpangalagad. Kay kun ang tao nga tinud-anay nga nahigugma sa Dios, matinud-anon, mapailobon, mulahutay gayod mga kaigsunan. Kay matud pa ni Apostol Pablo nga ang gugma mulahutay. Ang gugma mupailob, mutuo, mulahutay gayod mga kaigsunan ko sa Ginoo. Unya ang korona mga kaigsunan madawat po ni sa mga tao nga dili lang mipadayon, mibarog kung dili matinud-anon. Kinahanglan mga kaigsunan nga kung sa ato ang pag-alagad sa Ginoo, kinahanglan gyud nga mubarog ta sa pagpadayon sa pagpangalagad, mubarog ta sa pagkinabuhi sa mga mensahe sa Dios, mubarog ta sa pagkinabuhi sa mga pamaagi sa Dios. Kinahanglan sa atong pagbarog makit-an pud ta sa Ginoo nga matinud-anon ta. Dili kinahanglan nga ipakita nato sa mga tao, kay dili ang mga tao ang moganti. Kinahanglan atong ipakita nga matinud-anon ta og ato kining ipakita ngadto sa atong buhi nga Dios. Diha sa libro sa gipadayag mga kaigsunan, ato rang atrasan kini maong kapitulo 3 kapitulo 2 bersikulo 10, nag-ingon dinhi mga kaigsunan nga ayaw kahadluki ang bisan unsa nga imong antuson, bilangguon sa yawa ang pipila kaninyo aron sa pagsulay kaninyo og mulungtad sa napulo ka adlaw ang imuhang kasakit. Pagmatinumanon hangtod sa kamatayon ug ihatag ko kanimo ang korona sa kinabuhi. So kining pulong pagkamatinud-anon mga kaigsunan mao sa day pinakaimportante nga atong paningkamutan nga ang Dios mo ay makakita niini. Dili na kinahanglan nga ato ni ipakita sa tao. Kay dili tao ang makahimo sa pagganti, dili tao mga kaigsunan ang muganti mubalos kun dili ang Dios mga kaigsunan. So kinahanglan sa atong pagbarog, importante nga makit-an ta sa Dios nga matinud-anon ta. Mao ni ang mga pamaagi aron nga gipakita sa Biblia aron ang tao makadawat kayod sa gitawag korona sa kinabuhi. Ang korona mga kaigsunan mao kini ang mga gisaad sa Dios nga atong makaplagan diha sa Biblia. Og dili lang mga kaigsunan matinud-anon sa mga pamaagi nga gibilin sa Dios diha sa Biblia, kinahanglan gyud mga kaigsunan nga magpabilin usab kitang matarong. Kini giwali ni Apostol Pablo o gisulat diha sa libros ikaduhang Timoteo. Ato ni tagaan mga kaigsunan diha sa kapitulo 4 bersikulo 7 hangtod sa bersikulo 8. Gihimo ko kutob sa akong maabot ang pagpakiglumba og natapos ko gayud kini. Giampingan ko ang akong pagtuo og karon
gitagana alang kanako ang ganti sa kadaugan, ang purong-purong sa pagkamatarong nga kaniadto uniyang adlaw iganti kanako sa Ginoo. Ang matarong nga maghukom og kini dili kanako lamang kun dili sa tanan gayod nga nagpaabot sa ihang pagpadayag. Importante mga kaigsunan sa atong pagparog sa ato nga pagkinabuhi nga matinumanon, kinahanglan mga kaigsunan magpabilin gyud tang matarong. Og ang ganti mga kaigsunan nga gisaad sa Dios diha sa balaang kasulatan, matud pa sa wali ni Apostol Pablo, mga igsoon, ganti nga dili kini mawagtang, ganti nga dili kini mahanaw. Walay makapawagtang niini mga kaigsunan, ang corona diri sa kalibutan mawagtang, makawat, unya matayan o kaha mga kaigsunan makawat, no? Pero ang corona nga giandam sa Dios alang sa mga taong mibarog, alang sa mga taong mga kaigsunan nga nagpabilin nga matinud-anon o nagpabilin mga igsuon nga nagkinabuhing matarong, mga igsuon diha sa pagpangalagad sa Dios. Ang ganti nga giandam o gisaad sa Dios mga kaigsunan nga mao ang gihisgutan dinhi sa balaang kasulatan nga corona dili gayod mahanaw. Matud pa sa sulat ni Apostol Pablo mga igsuon diha sa unang Korinto kapitulo 9 bersikulo 25. Unang Korinto kapitulo 9 bersikulo 25 nag-ingon dinhi, ang kada magdudula nga nagbansay-bansay nagsunod sa hingpit nga disiplina, gihimo niya kini aron makadawat siya purong-purong nga malaos, apan kita naghimo niini alang sa usa ka purong-purong nga dili malaya hangtod sa kahangturan. So purong-purong corona nga dili gayud mahanaw, dili mawagtang mga kaigsunan o kini mulungtad gayod ni hangtod sa kahangturan. Mao ni ang gisgutan mga kaigsunan sa Biblia nga kinahanglan maunay ato ang tinguhaon og paningkamutan sa atong pag-alagad sa Ginoo samtang naapay panahon, naapay higayon mga igsuon sa atong pagpuyo sa kalibutan. Kay kung wala nay kinabuhi ang tao, wala nay panahon, no? So unsa ang mga pamaagi aron dili mailog ang corona? Kay ang gihisgutan dinhi mga kaigsunan nga posibilidad kung dili di nimo bantayan, posibilidad nga kung dili nimo ampingan mga kaigsunan matud pa sa sulat diha sa Gipadayag kapitulo 3 bersikulo 11 nga gikinahanglan gyud nga bantayan nga dili maunsa, dili mawagtang kining gihuptan nato nga corona. Muanha ako dayon ug matud pa bantay nga dili maunsa kanang imong gihuptan aron walay makailog sa imong corona sa kadaugan. Kining pulong mga kaigsunan bantay dili nimo pwede nga ipabantay sa lain. Tagsa-tagsa mga kaigsunan tang mubantay niini. Dili pwede mga kaigsunan nga ang asawa mo'y mubantay sa kanang matud dinhi mga kaigsunan bantay nga dili maunsa kanang imong gihuptan. Kanang gihuptan sa imuhang pamilya or kanang gihuptan sa imong bana, kinahanglan dili ang asawa mo mubantay. Ang gihuptan pod sa asawa, kinahanglan dili pod ang bana maoy mubantay. Ang imong gihuptan karon mga kaigsunan, buot ipasabot, dili nimo na pwedeng mapabantayan og laing tao. Dili na pwede nimo mga kaigsunan nga manuhol lang ka aron ang mga tao nga imong gisulan maoy mubantay niini. Kanang gihuptan mga kaigsunan na ay buot ipasabot dinhi mga kaigsunan kining pulong gihuptan. Kay kung dili nato mabantayan kining pulong nga gihuptan dinhi mga kaigsunan, dinhi gipakita nga dunay makailog sa kadaugan. Kung dili nato bantayan mga kaigsunan kining atong gihuptan karon mga igsuon,
mailog posibilidad nga mailog kining mga ganti. So unsa may atong gihuptan karon mga kaigsunan sa pag-alagad nato sa Dios samtang nagpaabot kita sa pagbalik ni Jesus Christ. Ingon nga ikaw Kristohanon, ingon nga ikaw disipulo, tinun-an ni Jesus Christ, ikaw ug ako miangkon ta nga kita mga Kristohanon, kita mga tinun-an, kita mga niluwas, kita ang gipakamatyan ni Jesus Christ. Sa imuhang pagtuo mga kaigsunan ko sa Ginoo, unsa may imuhang nasabtan ni ining maong mensahe nga duna tay gipanghuptan. O kining atong gipanghuptan mga kaigsunan, kinahanglan tagsa-tagsa tang mubantay niini. Kanang imong gihuptan, bantay na. Og dili na pwedeng manuhol ka para mubantay sa imong gihuptan. Kay kung dili nimo bantayan kanang imong gihuptan mga kaigsunan ko sa Ginoo, malagmit nga mawagtang ang ganti nga alang unta nimo. Sa atong pagpangalagad mga kaigsunan timan dili ka pwedeng manuhol. Dili ka pwede mga kaigsunan mamalihog. Dili ka pwedeng manuhol sa imuhang isig ka magtotoo. Dili sad ka pwedeng manuhol bisan sa mga alagad sa Ginoo. Dili ka pwede mga igsoon nga mamalihog nga moingon ka bantay. Kining akong gihuptan pastor. Bantay ning akong gihuptan brother and sister. Kinahanglan tagsa-tagsa nga tagsa-tagsa gyud nato magbantay. Na unsa man ay atong bantayan mga kaigsunan aron walay makailog sa ganti nga giandam sa Dios sa imong kinabuhi. Unsa man ang gipasabot ni ining gihuptan mga kaigsunan nga maoy atong bantayan. Nga mato dinhi mga kaigsunan ko sa Ginoo nga bantay nga dili maunsa kanang imong gihuptan aron walay makailog sa imong korona sa kadaugan. Bantay. Kini maong mensahe mga kaigsunan alang ni sa mga tao nga nagtuo nga dunay Dios. Alang ni sa mga tao mga kaigsunan nga mitikang na sa pagkinabuhi sa mga mensahe sa Dios. Alang ni sa mga taong nakadawat sa saad sa Dios nga maong balang espiritu. Kung ikaw nga nagtuo karon naa kay Dios, mingsugod ka sa pagtikang sa pagbuhat sa mga pamaagi o bulhaton nga gisalig sa Dios sa imong kinabuhi, o nagsugod na ka diha sa pagkinabuhi nga dunay balang espiritu, mga kaigsunan, para nimo ni. Para nako ni. Para natong tanan kini maong mensahe nga kinahanglan magbantay gyud ta. Na unsa may bantayan nato, unsa man day atong gihuptan, kanang ato ang relihiyon, kanang atong karatula, kanang atong kinsaka, unsa man day atong bantayan. Unsa man day atong gigunitan mga kaigsunan, unsa man day atong gihuptan sa atong pagpangalagad karon sa Ginoo. Ang uban siguro moingon nga kining Biblia, pastor. Ang uban mo ingon siguro mga kaigsunan kining akong simbahan, pastor. Ang uban mo ingon siguro nga kining ako ang posisyon, pastor, nga pastor nako. Mo ni buot ipasabot nga bantay kanang imong gihuptan. Ang uban siguro mo ingon nga kining ako ang kwarta, pastor. Kay kini akong kwarta mao ni akong ihalad sa Ginoo aron makatigom ako og bahandi dito sa langit. Kay mao man ay gipasabot mga kaigsunan diha sa balaang kasulatan nga kung ikaw gipadato gipauswag, ayaw gayod kalimot sa pagtabang ni adto pong tabanganan. Na may mga tao nga magpakita nga tabanganan pero dili di tabanganan. Mauna nga ang tinuod nga tao nga tabanganan katong tinuod nga nag-alagad sa Dios, nag-amping sa bulhaton sa Dios. Kay katong tinud-anay nga nag-alagad sa Dios mga kaigsunan ko sa Ginoo, daghan kay na siyang kastuhanan. Daghan kay na siya nga adtuanan sa mga makaingon ta nga gibutang o gipiyal sa Dios nga mga panalangin. Ang atong pag-alagad sa Dios mga kaigsunan niining pagpuyo nato sa kalibutan, atong hinumduman nga giklaro gayud sa Dios diha sa iyang mensahe sa Biblia nga doon na siya ganti. Sa iyang pagbalik mga kaigsunan, gantihan yun taniya.
o kining ganti mga kaigsunan nga iyang giandam mag-agad ni sa atong mga buhat, dili ni mag-agad sa atong pagtuo. Pero kining ganti mga igsoon nga nag-agad sa atong mga buhat samtang nag-alagad ta sa Dios, mahimo ni isang maapektuhan, mawagtang matud pa sa atong gibasa, mawagtang ni siya kon dili nato bantayan ang atong gihuptan. Naunsa man ning ato ang gipanghuptan? Kana bang ato ang titulo? Propeta, apostles, pastor, evangelist. Ang uban mga kaigsunan mag-ilis-ilis na lang. Ang uban pastor, magpa-ordin pagka-pastor mga kaigsunan niya murag dili man epektibo. Mubalhin sa lang yung organisasyon magpa-ordin pagka-evangelista. Dili usa ang pagka-pastor kay mura magdili epektibo, magpaka-ordin lang evangelista. O niya mura og makabantay nga murag uki-uki naman, magpa-ordin na pod pagka-pastor. O niya mura og dili naman pod maayo, magpa-ordin na pod pagka-teacher. Teacher na sad. Hangtod mahapit mahurot mga kaigsunan kanang 5 ka mga gasa nga gibili ni Jesus Christ. Ang mahitabo, wag gyapon magkakaton. Pero sa panahon nga sa imuhang gisugdan nga pagpangalagad, kung gisulayan da ka mga igsuon, dapat magkaton ka. Dapat mapailubon ka. Kay diha sa pagkamapailubon, si Jesus misaad nga ipataas ka. Ibayaw ka. Ipataas ka mga kaigsunan. So kining gihuptan mga igsuon nga gipasabot dinhi, mato dinhi, bantay nga dili maunsa kanang imong gihuptan aron walay makailog sa imong korona sa kadaugan. Kay kung kanang mauyog na kanang dunay mahitabo sa imong gihuptan mga kaigsunan, mahanaw ang korona. Dili nimo madawat ang ganti nga giandam sa Dios. So unsa may gipasabot ni ining pulong gihuptan, dapat masabtan ni nato mga kaigsunan. Sa imong pagkakristohanon kinahanglan makakita ka, makasabot ka sa imong gihuptan. Na unsa may imong gihuptan? Ingon kang kristohanon, ingon kang magtotoo. Kanang imuhang simbahan? Kanang imuhang karatula? Or kanang imong kinaiya? Kanang imong batasan? Mga igsoon, ang atong gihuptan nga angay natong bantayan niya sa ako nang gikaingon, dili ni pwede nimo nga kana bitawng manuhol ka aron mo bantay. Dili ka kaingon nga pastor, suhulan na lang ka, bantay ning akong gihuptan. Di ta pwedeng makapamalihog aron kining atong gihuptan atong mapapantayan. Ikaw mismo ang mubantay anang imong gihuptan. Naunsaon po nimo pagbantay kung wa ka masayod anang imong gihuptan? Mga igsuon ko sa Ginoo, kinahanglan masayod ka nga sa atong pagkakristohanon do na tay gihuptan nga pagtuo. Nagtuo gyud ta nga do na tay Dios, naatay Ginoo ug naatay bala ang Espiritu. Kinahanglan mga kaigsunan nga sa atong pagtuo, kining pagtuo nga atong gihuptan walay makapaluyan niini. Walay makapaunsa niini, walay makapauyog niini mga kaigsunan. Sa atong pag-alagad sa Dios nga naghulata sa pagbalik ni Jesus mga kaigsunan, ang atong gihuptan kining pagtuo nga do natay amahan nga gialagaran. Pagtuo nga do natay gisampit nga mangluluwas nga si Jesus Christ. Pagtuo nga dunay mo pahinumdum ug mo pahimangno nga maumbalang espiritu. Samtang nag-alagad ta sa amahan mga kaigsunan, samtang nagdaig ta sa amahan, nga matud pa sa gitudlo ni Jesus Christ nga pag-ampo, amahan namo nga naa ka sa langit pagadaygon ang imong ngalan. Samtang nagdaig ta mga kaigsunan, kinahanglan dili gyud maunsa kining atong gihuptan nga pagtuo. Nga doon na tay amahan, doon na tay mangluluwas nga si Jesus Christ. Doon na tay pamanhunon, kumbaga. Doon na tay tigpahinumwasyon nga atong masinatian sa itong pag-alagad sa Ginoo. Ayaw gayud tuguti nga maunsa ng imong pagtuo.
Unsa may kasagaran mga kaigsunan nga makapaguba sa pagtuo sa tao? Daghan. Number 1, kining milagro. Milagro. Bantayan sa makapaguba sa imong pagtuo kanang mulo milagro. Kung ang imuhang pagtuo o kanang gitawag kabag-uhan nga atong naangkon o nakita sa atong tagsa-tagsa nato kakinabuhi. Kumbaga, kung kanang imong kabag-uhan, nabag-o lang nas milagro, bantayanan kay na. Pero kung ang imong kabaguhan nadawat na nimo na tungod sa pulong sa Ginoo, ang imong pagtuo dili ginamonsa. Usapod sa mga kapaguba sa pagpulong pagtuo mga kaigsunan kining mga prophecy. Bantayanan kayo kung sa imuhang pagtuo nag-agad mga propesya. Kay magsigi ka og paminaw anang mga sigig prophecy diha. Unya magmilagro pa. Bantayanan kayo ang imuhang pagkapinili. Kay ikaw ug ako mga kaigsunan gitawag ta og gipili sa Dios tungod kay duna say buluhaton nga giandam alang kanato. Gani dili lang kay giandam, iya nang gisalig. Iya na mga igsuon nga gihatag kanang mga buluhaton nga diin sa atong pag-alagad duna tay ginabuhat. So importante mga kaigsunan nga sa ato ang pag-alagad sa Dios, dili nato tugutan nga maapektuhan kanang bitaw mauyog maguba ang atong pagtuo sa Dios. Kinahanglan dili gyud ta maluya. Dili ni siya maluya. Kay kon ang tao mga kaigsunan maluya na gani ang iyang pagtuo, kanang maunsa na kanang unsay tawag ana? Kanang ang pagtuo bitaw mga kaigsunan maapektuhan na, kanang word maapektuhan. Kung ang pulong gani mga kaigsunan ang pagtuo nato sa Dios Amahan, pagtuo nato sa atong Ginoong Hesukristo o pagtuo nato sa Balang Espiritu, maapektuhan na gani ni siya mga kaigsunan, maapektuhan usab ang pulong pagsalig nato sa Dios. Kung maapektuhan ang pulong pagsalig nato sa Dios, kining pagbati nga pagsalig nato sa Dios, maapektuhan na ni siya. Maapektuhan usab ang unsa may kadasig nga imo karong nibati. Musod dayon ng kaluyahon, musod dayon ng kauga sa pagpangalagad, mabati dayon nimo ng kaluya, kakapoy, kauga sa pagbuhat sa mga bulaton, mawagtang na ang kadasig. Tungod kay naapektuhan kining pulong pagsalig. Timan ang giingon ni Propeta Isaias, apan katong mosalig sa Ginoo makabaton kanunay og bag-ong kusog. Manglupad sila daw samas agila. Managan manglakaw nga dili gyud maluya ug di gyud kapuyan. Katong tawo nga musalig sa Dios. Apan kinsa man ang tawo nga magpabilin diha sa pagsalig sa Dios. Katong mga tawo mga kaigsunan nga lig-on og pagtuo. Katong tao nga lig-on og pagtuo mga kaigsunan, katong tao nga matag karon og unya nagbanday niini. So kinahanglan bantayan gyud nato sa tagsa-tagsa nato kakinabuhi kining pulong pagtuo. Kumustahon nato kining atong gihuptan nga pagtuo. Duna ba gyud tay pagtuo mga kaigsunan sa Dios? Ang tao nga nagtuo sa Dios mga kaigsunan, walay laing gikapisihan. Ang mga buluhaton nga gipakita ni Jesus Christ, kay matod pa ni Jesus Christ nga gisulat ni Apostol Juan ang iyang mga mensahe nag-ingon diha sa Juan kapitulo 14 bersikulo 12, ang tinuod mao ni si Jesus mingon. Ang tinuod mao kini. Ang nagtuo kanako magbuhat sa akong mga buhat ug magbuhat paglabaw pa niini. Pangutana. Sa imong pagkakristohanon, doon na ba kay gibuhat nga gibuhat ni Jesus Christ? Wala pa. Unsa may gibuhat ni Jesus Christ? Marcos 1:35, kadlawon pa lang, nag-ampo siya. Nag-ampo. Unya,
usa sa mga gitudlo ni Jesus Christ kining pulong pag-ampo. Di man tuod ka kaampo kadlawon. Dili man tuod ka kaampo mga kaigsunan o kanang tulog ka. Pwede man ka mag-ampo kanang ikaw ra usa. Di ka kaampo mga kaigsunan kanang magbiyahe ka. Pero kung imo lang taon mga kaigsunan kanang ikaw ra usa nga magbiyahe, kanang ikaw ra usa nga magtrabaho, kanang ikaw ra usa nga kanang bisag unsa imong buhaton, mas makaampo biya ka kaysa nakay mga kauban bantayanan basig magtabi ra. Bantayanan kayo kay basig magchismis ra. Kanang ikaw ra usa. Kanang maghilom-hilom ra ka nga magtrabaho, daghan kay kang pwede nga mahunahunaan. Kanang pagkamaayo sa Dios, mga saad sa Dios, mga mensahe sa Dios. Mao bitaw na niingon si Solomon nga kanang mga hilumon kasagaran maalamon. Kasagaran gani mga maalamon, mga hilumon. Pero katong mga kanang mga kagaon, matud pa sa amo ang pinulungan kanang mga kagaon. Mutlang kasabot baka mo aning pulong kagaon. Kanang ang uban mo ingon nagbula lang baay. Kanang kusog bitaw kaayo nga mo bangka og istorya. Mo na nga nindot biya kayo mga kaigsunan kanang maglakaw-lakaw ka nga ikaw ra usa. Pero ayaw pod paglakaw-lakaw nga ikaw ra usa nga magtabi-tabi nga naay makakita nimo. Kay murag naay mga tao noong makasala. Mag-una-una man sila nga kabalakan nimo. Mao na nga ang gipakita ni Jesus Christ kung mag-ampo ka kanang walay makakita nimo. Kanang ikaw ra usa ba? Sulod sa imuhang kwarto o sulod sa imong kwarto mga kaigsunan, sulod sa imong kwarto mga kaigsunan o sirhi ang pultahan o pag-ampo sa amahan sa kago. Buti pasabot, mag-ampo ka kanang wala masayod, walay nasayod ba? Walay nakakita. Mao nang gibuhat ni Jesus Christ nga nakita ni Apostol Marcos nga iyang gisulat diha sa Marcos 1:35 kadlawon pa lang. Ni gawas na si Jesus dito sa balay aron pag-ampo. Pwede kay kang mag-ampo mga kaigsunan kanang nasa imong kwarto o kahadiha sa balay alampuanan. Musod ka nga ikaw ra. Hinumdumi si Jesus miingon, pag-ampo ka mo aron dili ka mo madaog sa panulay. Kung walay pagsulay nga magmadaogon, ang imong pagtuo padayon nga magmaligon. Importante kayo mga kaigsunan nga ligon kayo ang pagtuo. Kay kun maluya gani ang pagtuo mga kaigsunan ko sa Ginoo, magkauga usab ang imuhang pag-alagad. Magkauga unya kabalo ba mo mga kaigsunan kung magkauga ang imong pagpangalagad, magbalhin-balhin na siya. Unya kung magkauga na gani ang imong pagpangalagad, mura o ganahan na kang magsigig search sa mga simbahan, sa mga tigumanan nga gipauswag. Unya mahimong mapasagdan ang mga buluhaton nga unta gisaligan ka sa Dios ni ana. So kung saay imuhang nasugdan mga kaigsunan, panid-i kuno kung nagpadayon ba ka o nahimo ba kang kapilan ni ana. Kay kung kapilan ka mga kaigsunan sa gagmay nga butang nga gisalig sa Dios sa imong kinabuhi, dunay dagkong mga butang o dagkong mga buluhaton nga giandam sa Dios sa imong kinabuhi. Dili maayo mga kaigsunan nga sa atong pagpangalagad ingon tang Kristohanon magsigir tag sugod-sugod. Onya nagsugod ta dinhi, musugod na po diri, ato nang putong isalikway atong isugdan. Murag ato na pong biyaan. Sugod na po sulain. Hangtod mo balik si Jesus nga magsigir kag sugod-sugod mga kaigsunan ko sa Ginoo, ang makita sa Dios sa imong kinabuhi na akas pagduha-duha.
Wala kay pagsalig sa Dios. Labi na ron mga kaigsunan, ang mga tao asa ganitong mura og bibo, asa ganitong bibo sa pagpangalagad, murag adtupon mo balhin. Dili kay mura, tuan na gyud namalhin. Asa ganitong daghang mga milagro, asa ganitong mura og makatunong-tunong ang mga propesiya, dali po dayong mamalhin. Wala sila makabantay mga kaigsunan, kung asa sila gibutang, didto unta sila patubuon sa Dios. Didto unta sila pauswagon sa Dios. Pero wala sila kabantay mga kaigsunan, daghang kay mga Kristohanon nga wala makabantay niini. Nga sa panahon gisulayan sila aron mas motubo unta diha sa pagpangalagad sa Ginoo. Nimbiya noon. Muna nga siging sugod-sugod. Sugod-sugod. Muna nga niingon ang Biblia dugay ra man unta nga kamo nahimong magtutudlo. Pero karon murag dili mahimong magtutudlo. Eskwela sa mo. Munang eskwela na sad, eskwela na pod, eskwela na sad. Inigsugod na pod pagbuhat sa mga buluhaton, na napoy mga pagsulay, muundang na sad, eskwela na sad. Mao na nga moabot ang katapusan mga igsuon nga daghang kay mga tawo nga sige rag sugod-sugod. How about sa imuha? How about sa imuhang kinabuhi? Mibarug ba ka sa panahon nga nunay mga pagsulay ang buluhaton nga diin gibutang ka sa Dios? Mingbarug ba ka mga kaigsunan? Imo bang gibantayan ang imong pagtuo? Imo bang gibantayan ang imong gihuptan mga kaigsunan sa pagtuo sa Dios? Hinumdumi, ang tao nga nagtuo sa Dios, duna gyunay isalig sa Dios. Duna gyunay ibutang sa Dios kanang ipiyal sa Dios nga buluhaton. O sa diha nga gipiyalan ka sa buluhaton, unya mahimon isang epektibo o gusto sa Dios nga patubuon ka diha, duna gyunay mga pagsulay. Pangumustaha kuno ang imong pagkakristohanon sa dihang gisulayan ka. Milahutay ba ka? Kung wala ka kalahutay, buti pasabot, wala nimo bantay ka ng imong gihuptan nga pagtuo. Pero dili pa ulahi ang tanan. Kinahanglan huptan nimo ang imong pagtuo, labi na sa tiliwalas mga pagsulay. Walay laing mabayaw, dili imong kaugalingon, dili ang imong simbahan, kun dili ang Dios nga mo itong gialagaran. Siya lamang ang mabayaw mga kaigsunan. Sumuni usas mga pamaagi aron wala gayoy makailog sa korona o walay makailog o makaagaw sa ganti nga giandam sa Dios. Ang korona nga gihisgutan diha mga kaigsunan, ganti sa pagkinabuhi sa mga matarong, ganti mga kaigsunan ni adtong matinud-anon, ganti mga kaigsunan ni adto nga mga tao nga nagkinabuhing matarong balaan og matinud-anon diha sa pagpangalagad sa Dios. So kinahanglan sa atong pagtuo, dili gyud ni maunsa. So unsay mga pamaagi mga igsoon aron atong pagtuo, dili gayod maunsa. Kana bitawng babantayan nato ang ato ang gihuptan nga pagtuo. Kinahanglan dili ta mobulag sa Biblia. Kinahanglan di gyud nato ibulag ang ato ang kinabuhi diha sa Biblia. Bisag unsay sitwasyon, bisag unsay mga panahon, kinahanglan ang ato ang pag-alagad sa Dios. Nagsubay gyud ta sa Biblia. Dili ta manundog sa mga tawo nga nimbiya na sa Biblia o nibarog na sa simbahan nga gipakadako na noon ang iglesia kaysa pulong sa Ginoo. Mao na mga igigsunan, hinumdumi sa atong pag-alagad, kung tinuod gani ang atong pagpangalagad, tinuod nga dunay gyud mga pagsulay. Munang ayaw gyud og katingala kung dunay mga pagsulay. Kung gikan gani sa Ginoo kanang buluhaton nga gibutang sa Dios imong kinabuhi, dunay gyud mga pagsulay. Ayaw na siya biyai kanang maong buluhaton, dahil magsugod na pugag laing buluhaton. Dunay gyud mga pagsulay. Pero dunay dili nimo malikayan. Kanang ingon sa babalaang kasulatan, likay ilayo ang imong kaugalingon
sa mga Kristohanong magtotoo pero batig batasan. Ayaw pod kalimti kanang giingon ni Apostol Pablo, ayaw patunto. Ayaw tuntuha imong kaugalingon kumbaga. Ayaw patunto ang daotang mga kauban makaguba ug makadaot sa maayong pamatasan. Ang imuhang batasan makalipay unta sa Dios, ang imong batasan makapa-smile unta sa Dios. Pero maguba ni siya kung naa kay mga daotan nga mga kauban. Munang ilayo ang imong kaugalingon sa mga daotang mga kauban. Ayaw tunto ha. Ayaw patunto. Ingon diha, ayaw patunto. Ayaw gayong patunto ang mga daotang mga kauban makaguba sa mayong pamatasan. Kung doon ay mga magpatuo nga Kristohanon, magpatuo nga alagad, garbuso gani, way batasan, way respeto, ilayo ng imong kaugalingon. Kaya magubaan na ang imong batasan, ang imong maayong batasan, ang imong respeto sa Dios. Unya maapektuhan ana ang imong pagtuo. Ug sa dihang maapektuhan ang imong pagtuo, daghan na kayong maapektuhan. Ang saad sa Dios, ang panalangin sa Dios, ang pabor sa Dios, mawagtang gina siya. Pero kung ampingan nimo ang imong hiyuptan nga pagtuo, mga kaigsunan kus Ginoo, dili mawagtang ang panalangin sa Dios. Dili mawagtang mga kaigsunan ang pabor sa Dios. Muna nga sa imong pagkakristohanon mga kaigsunan, imo ganing giampingan ang imong gihuptan nga pagtuo, wala gani nimo na ibaylo sa karatula o sa manggod sa mga problema sa tao mga kaigsunan labi na sa kristohanon, asa ganitong mga propeta murag makatunong-tunong sa mga panghitabo. Mobalhin po tayo. Asa ganitong mga simbahan nga mura og murag walay mga pagsulay, murag haruhay, mura og kanang giingon diha nga jam kayo mga kaigsunan. Mura pug tuwa dito. Daghang ay mga tao nga kristohanon nga kanang ganahan og jam, kanang sige rag ngisi. Pero kung dunay mga pagsulay, dili makabalanse. Mao na nga ako ning idasig ninyo. Kanang pulong bantay diha, di ka pwede anak nga manuhol. Di ka pwede anak mamalihog. Kung ipasabot, dili na pwedeng lain ang mubantay sa imong pagtuo. Ikaw mismo ang mubantay sa imong pagtuo kung nakaalagad pabagyapon ka sa Dios. Kay kun kanang imuhang pagtuo mga kaigsunan, mapiktuhan na gani na, mapiktuhan ang tanan nimong pagpangalagad sa Dios. Aron dili gayod mapiktuhan ang imong pagtuo mga kaigsunan. Ayaw intirtina ang mga doktrina nga wala nas Biblia. Unsaon man pud nimo pag siguro nga wala nimo intirtina ang mga doktrina sa nga wala nas Biblia kung ikaw mismo sa imong pagkakristohanon wa nakas Biblia. Mao bitaw nang kitang Kristohanon, seryoso gyud unta ta. Dapat kay di ako nang gigamit nga unta. Seryoso gyud ka dapat sa Biblia. Na kay tinud-anay nga panahon sa Biblia ba? Magtuon gyud ka. Nya sa imong pagtuon magpatudlo sad ka. Kay basig sa imong pagtuon nasaag na deka. Nya sa imong pagtuon og pagpatudlo, doon na binay mga pagsulay. Doon na mga pagsulay. Gagmay-gagmay pa kay ng mga pagsulay. Sulayan ka. Sulayan kag buluhaton, piyalan kag buluhaton, mobile power na gani ka sa mga gipiyalan sa Ginoo na ang buluhaton, taga ka. Mo na nga kung piyalan na gani kag buluhaton, dapat damor kang mapailubon, damor kang mapaubsanon, aron damor kang makarelease og respeto sa mga tao nga gibutang sa Dios imong ginabuhi. So importante mga kaigsunan, bantay na imong pagtuo.
Unsay mga pamaagi aron mabantayan atong pagtuo? Magtuon ra gyud Biblia. Muhatag ra gyud panahon diha sa Biblia. Kung ang atong pagtuo alain pa ba sa pulong sa Dios? Haom pa ba sa mga mensahe sa Dios? Kay karong panahon na mga kaigsunan, daghan na kay mo doktor-doktor sa Biblia. Parte daghan na mo doktor-doktor anang Biblia. Giusab-usab na nila ang mga mensahe. Mao bitaw ng kanang nagampo si Jesus nga amahan, mausa unta sila, magkahiusa unta sila. Kaysa wa pa mahitabo mga kaigsunan nga nagkabungkag ang iyahang mga tinun-an, nakit-an na ni Jesus mga kaigsunan nga magkabingkil-bingkil yun sila. Tanawa karon ang social media. Ultimo nga parihog karatula, naghilalis na. Ang batang hilir, moangkon nga Katoliko. Pero ang Katoliko, mudaot po ni batang hilir. Nag-ihanay na og dinautay. Nag-ihanay na og kanang panagbangiay. Dili lang na diha sa ilang simbahan, bisan gani sa matag usa nato ka simbahan. Nganuman, tungod kay daghan kay mga nagtuon, ang emosyon maoy gisunod. Dili ang pulong sa Dios. Ang pagbati mo'y gisunod. Ang kaibog mo'y gisunod. Ang tinguha og pangandoy maoy natuman. Dili ang kaubuton sa Dios. Pero bless kaayo ka nga sa atong pagpangalagad mga kaigsunan, ang kabubuton sa Dios maoy atong gisunod. Mo'y atong gituman. Kay sa panahon nga si Jesus moabot sa kalibutan, ikaw sa Dios ug kita sa Dios lalinon ngadto wa nay katapusan. Mao nang importante mga kaigsunan nga sa atong pagpangalagad. Doon na tay bantayan. Ato gyung bantayan kini atong pagtuo. Wala ba ni magbalhin-balhin? Ang uban balhin pagkawanis, balhin pagka Trinity, baling na pugwanis. Ang uban daig sa ang uban mao ni siya. Ang uban mga kaigsunan kung imong tan-awon, makita man gyud kani. Nay mga tao nga grabe kadaig aning simbahaw na. O niya kung naa gani mga pagsulay, grabe pong makadaot anang simbahana. Sa dihang gidaot anang simbahana, dito na po sa gisugdan, grabe na pong makapadaig. Kung mahimo, hapit na lang ludhan, hapit na lang simbahon, hapit na lang ibayaw, warawara. Na nagani mga pagsulay, mubalhin na puglaing organisasyon. O gitawag nga mga Kristohanon daw sama kunos frag Christian. Mga baki nga mga Kristohanon nga magsigig lukso-lukso. Nganuman, ang ilang pagtuo wala nila babantay. Ang ilahang pagtuo wala nila ampingi. Kulang kais mga pag-ampo. Naiuban nag-ampo diha, grabe na ka social media. Naghiwi-hiwi na lang ng inampuan. Ipus pa diha social media. Kisa may imuhang ipakita. Mga tao, siyempre. Mga tao, ang imong ipakita. Kung doon na kay relasyon sa Diyos nga nag-ampo ka, tipigi. Para imo na siya. Kung nag-ampo ka sa Diyos, para sa mga tao, ayaw ipakita nga nag-ampo ka nga para sa mga tao. Nagkulikag mga pre-request, iampo na nga ang Diyos ray nakakita. Ang Diyos ray nasayod mga kaigsunan. Kaysa pagbuhat ni mo ni ana, pasalig ni Jesus Christ, gantihan ka sa gibuhat ni mo sa tago. Muna nga, muna gitudlo diri sa atong programa mga kaigsunan, nga nagkuliktag mga pre-request, nagampo ta mga kaigsunan, ato nang gibuhat nga ang Dios lamang mo'y nakakita. Nganong ako nang gisugilon para makakaton ang tanan nga maunay gusto sa Dios nga atong pagabuhaton. Nga kung giampo nimo ang imuhang pamilya, ang imong isig ka magtotoo, giampo nimo sa Dios, ayaw ipakita sa social media. Kung nagdaig ka sa Dios,
dayga ang Dios nga dili makita sa mga tao. Importante, ang Dios ray nakakita. Usa sa mga ebidensya, mga kigsunan nga imo nang ibuhat, kanang i-bless ka sa Ginoo. Kanang giatiman ka pag-ayo sa Ginoo. Sunod nga mga angay natong bantayan, mga kaigsunan, aron wala gyud makahilabot, walay makaguba sa ato ang corona nga giandam sa Dios. Kinahanglan wala tay laing tutukan kundi ang espirituhan ng mga butang. Tinuod, damor ka nga maututok sa mga butang espirituhanon, tinuod, damor kang piyalag butang, pero kinahanglan kang kantigong mumanid sana. Dili maayo, mga kaigsunan, nga mas mabisi ka sa mga butang nga imurang biyaan. Di man gyud mahitabo, mga kaigsunan, nga dili ka piyalan kay mahimo man gyud nang ka-partner nimo o katimbang nimo sa imong pag-alagad sa Ginoo. Sama sa lapi, kwarta. Damor kang mututok sa mga espirituhan ng mga butang, damor kang piyalan sa Ginoo kwarta. Kay nganuman, para mas muuswag, mulambo ang imuhang mga buluhaton sa imong pag-alagad sa Dios. Kay damor kang mag-alagad sa Dios og tutukan nimo ang mga espiritu ng mga butang, piyalan man ka sa mga buluhaton sa Ginoo. Unya ka ng mga buluhaton sa Ginoo, matud pa ni Jesus Christ, iya rang dugangan na, iya nang suplayan. Mao na nga, kung tutukan nimo ang espiritu ng mga butang, ampingan nimo ang mga buluhaton sa Dios, mga igsuon, di ka na pasagdan sa Dios. Daghan nga mga pamaagi ang Dios nga suplayan ka. Ug mo nay nahitabo, mga kigsunan, sa itong programa. Mo na gipakita sa Dios, mga kigsunan, nga nahimo ning panag-ingnan kini imong programa. Nga gikan pa kaniadto haskang daghan ang mga pagsulay apan nimbarog ni siya. Nagsugod ni kini imong programa, mga kigsunan, wa ko'y microphone. Wala ni siya mga gamit. Nagsugod ni mga kaigsunan kanang cellphone ra gyud, cellphone og wifi. Ang kung gigamit ato data ra gyud. Unya dunay nabag-o ang iyang kinabuhi. Ako ning i-testimony. Nagsugod kini mong programa, ang pulong mong kinabuhi ko dito sa radio, sa 97.9 Love Radio Cebu. Sa dihang sige gwali dito sa ilahang istasyonan, dito pa to sa bungtod sa Busay, hangtod ni abot diha sa Puente Osmeña, diha Cebu City. Na naman diha ang Love Radio karon. Samtang magwali ta, mga kaigsunan, sa pulong sa Dios, usahay ang mo-operate ang manager, ang tag-iya mismo sa istasyonan. Nya sige po siya huluhinuktok samtang nagwali ko sa iyahang istasyonan. Siya huluhinuktok. Nadugay niyang paminaw sa pulong sa Dios. Nadutlan siya ni. Og nablis siya, mga kigsunan, og hangtod nga gihatagan tag free gikan sa Lunes hangtod sa Biyernes na ay programa matag buntag. Ang usa sa ato ang listener, mga kigsunan, nga taga Bohol, sa dihang nibiya ko sa Love Radio kay nabalihin man ko, kay nawagtang man to ang maong programa, gipangita ko niya. Nakitaan ko diya sa Facebook, karon usa na di ay kapulis. Nya kaniadto nag-eskwela pa, nya na-bless kay siya sa atong programa, karon usa na di siya kapulis. Nya nahimo pong kauban nato diha sa atong pagpangalagad sa Dios. Unya, sa diha nga nagsugod ning tikang ta sa dili lang sa kahanginan sa radio, kundili nangandoy gyud ko ato og kanang cellphone nga maka-live ko sa Facebook. Kay nagdamgo ko, mga kaigsunan, nga dili lang sa radio ang pamaagi sa Ginoo aron ang tao makadungog sa pulong sa Dios, kundili bisan sa Facebook. Ang patudlo ko og
Facebook mga kaigsunan. Nya dunay usa ka security guard nga nihilak yun siya. Sa dihang nakadungog sa programang Pulong Mo Kinabuhi Ko kay kaniadto grabe sa kabaydor. Siya dang nakadungog siya. Ngano kunong di gyud siya kapugong. Pero sa dihang nakadungog sa kanunay sa programang Pulong Mo Kinabuhi Ko, diha niya nakatunan unsa ang mga pamaagi aron makapugong siya. Gibiyaan niya ang pagpambabay, gibiyaan niya ang pagkasugarol, nya hilak sa surrender sa Ginoo. Nya gipalitan ko niya atong cellphone nga 4,000. Di ko kalimot mga kaigsunan. Nya iya pag yung kong itagaag charger nga fast charger. Nadugay na kong charger ni buto mga kaigsunan ang cellphone. Gitagaan na po ko niyag balik og cellphone. Gipalito niyag 5,000. Wa gyud siya mo kanang undang sa paghatag. Grabe. Mga kaigsunan niya gipanalanginan po siya pag-ayos Ginoo. Unya hangtod nga niabot to ang pandemic mga kaigsunan, nag-live na gyud ko wa nako sa radyo kay niabot to ang pandemic. Dito ra ko nagsugod atong murag gamay kay nga bungbong diha sa buang Pinoy-anan des Opera. Diha ko nagsugod mga igsoon nga diha po ko tigampo. Nya diha sad ko nag-live. Asa ko dapit mga kaigsunan nga mga muyo. Diha po ko nag-live. Unya dunay usa ka mga listener nga naa sa California. Hilak siya. Usa sa kanars. Iya kong giingnan nga, pastor, maningkamot ko dire. Magtugkod tag radyo diha sa Cebu. Nya akong i-search mga kaigsunan ang frequency sa Cebu, sa AM o sa FM, wala na'y bakante. Puno na ang iyahang frequency. Di na takatukod og FM station diha sa Cebu. Di na taka-insert. Kay grabe na ka dugol ang frequency sa radyo. Puno na gyud. Wala na'y bakante. Pero muadto kas mga laing lugar na ay mga bakante. Nya dito makulkapuyo ato sa Opera. Unya nahitabo mga kaigsunan, iya kong gipalitan og wifi. Iya kong gipataurag wifi. Mao na nga kining programa ang Pulong Mo Kinabuhi Ko gikan pa kaniadto. Gauban ang Dios ani. Munang giampingan o giampingan ni sa Ginoo ug wala gyud motugot ang Dios nga matarog nis mga pagsulay. Wala motugot ang Dios nga maguba nis mga pagsulay hangtod karon. Gauban ang Dios ni ini maong programa. Daghang kinabuhi nga nabag-o. Daghang kinabuhi nga nausab. Apan katong mga tawo nga dili gyud gustong mausab, wala kalahutay o wala makapadayon niini. Kay ang tinuod nga gidala ni nimong programa, walay lain ang mensahe sa Dios. Ang pulong sa Dios. Kay diha sa pulong sa Dios mga kaigsunan, tinuod nga mabag-o ug mausab gyud. Maandam ang kinabuhi sa tawo mga kaigsunan. Mao na nga kining programa ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Kanunay ni siya nga giubanan sa Ginoo. Wa gyud ko magdaho mga kaigsunan ug wala gani ni sa ako ang kana bitawng damgo apan naa di ini sa kanang plano sa Ginoo nga ang simbahan dili kaabtag us ka tuig mahuman. Nya do na nay usa ka igsuon nato nga listener og nahimong kauban nato diha sa pagpangalagad sa Ginoo nga mihunghong nako atong miaging Domingo nga matud pa pastor. Kung naa gani mo palit na kaag tiles, muamot ko. Kanang muhilak ang akong kasing-kasing sa kalipay mga kaigsunan diha sa pagdaig pagpasalamat sa Ginoo. Nga bisan sa tiles mga kaigsunan na ay mga tao nga gigamit ang Dios. Wala pa gani ko maghisgot nga mag-tiles ta. Kay ang ako ang gitinguha mahuman ang bungbong. Kay karong Sabado mga kaigsunan magtagbo mi unya ako ang gihangyo gyud ato mga kaigsunan nga usay tawag ana magliha sa skin coat nga ako ang butang na kay first coating skin coat, second coating dahil ngadto na third coating. Sino na kaya tong simbahan? Muna nga mga kaigsunan ko sa Ginoo, inani ni siya. Kung ampingan lang yun nimo ang imong pagtuo,
tanan nga gisaad sa Dios nga panalangin, dili na ni ay ikaw. Atimanon ug atimanon kanunay ka sa Dios. Lamang daghan ka ikang bantayanan. Diha sa imong pagtuo mga kaigsunan. Ang imong doktrina kinahanglan dili layo sa doktrina sa Biblia. Kanang pulong pagtuo mga kaigsunan mao gyud pinakaimportante. Nagtuo pa ba ka sa Dios? Kung nagtuo ka sa Dios, susiha. Kung tinuod ba nga nagtuo ka sa Dios? Kung nagtuo ka sa Dios, inaani ni siya. Dili ka makatugot nga maguba ang pamaagi sa Dios nga imong gisugdan. Kanang pamaagi sa paghatag, pamaagi sa paghalad, pamaagi nimo sa pagdaig sa Dios. Kay kun naguba na ang imong pagtuo mga kaigsunan, maluya na gani imong pagtuo mga kaigsunan, ang mahitabuan na magkauga ang imuhang pagpangalagad, unya magduha-duha na ka sa paghalad. Murag off and on na ang imong paghalad, og labaw sa tanan, bantayin ni siya. Off and on na gani ang imuhang paghalad, ang imong paghatag. Nagkauga og nagkaluya na ang imuhang pagsalig. Og kanang doon na diferensya ang imong pagtuo. Labi na especially sa gitawag ikanapulo. Number 1 man yun na siya. Sa ako alang may opinion ha. May opinion lang. Sa ako lang ni. Sa ako ang pagpaniid sa akong kaugalingon ug sa ako ang pagdumala sa akong pamilya, ang pinaka pagsulay kining ikanapulo. Diha gyud siguro sulayan ang tao. Kay sa panahon nga kana bitawng doon na diferensya ang imong pagtuo. Number 1 nga maapektuhan anak kanang imong paghatag og ikanapulo. Usas makapaguba sa imong pagtuo mga kaigsunan, kanang maminaw na ka sa mga pulo nga mugawas na sa Biblia. Kay daghan kayrong mga diskusyon mga kaigsunan nga naa sa social media nga murag tinuod. Muna nga kung dili ka seryoso nga mibarog sa pamaagi sa Dios, labi na sa pamaagi sa Dios sa ihang pagpanalangin, kay mao bitaw nang nakumpos sa ato ang programa kining kanta nga pauswagon ka. Matagsaad sa Dios, doon na yun ay pamaagi ang Dios. Ug ang iyang pamaagi, dili yun na dapat usbon sa tao. Kay ang pamaagi sa Dios aron mo abot ang panalangin nga iyang giandam, mo abot nga to sa tao, kinahanglan buhaton una sa tao ang iyang pamaagi. Unsa may pamaagi sa Dios aron ang tao iyang panalanginan. Sa wala pa ang balaod, naana ang pamaagi sa Dios aron ang tao iyang panalanginan. Number 1 ay ang gisaaran sa Dios. Number 1 nga gisaaran sa Dios og panalangin si Abraham. Mao bitaw nang sa wala pa si Abraham, sa wala pa si Moses, si Abraham ni ana. Siya ang muingon ta sa ubang kanta nga father of faith. Siya ang amahan sa pagtuo. Kay siya ang unang mintikang sa diha nga gitsugo sa Dios, aron dadon siya sa dapit nga wa niya makita. Nya daghang kay siyang biyaan ug kini sugo sa Dios nga iyang biyaan. Biyai imong balay, biyai imong balay sa imong amahan, biyai ang imong parente, biyai ang tanan nimong mga dapit diha biyai. Nya lakaw ngadto sa dapit nga ako ang dad-an nimo. Nya himuon ko ikaw ang panalangin sa uban. Wa pay gasugo niya. Pero nagbuhat na siya ikanapo. Wa pay nagwali niya. Pero nahimugso na ng ikanapo. Pero karon sa kadaghan kay mga tao nga nagwali ikanapulo, ang problema daghan pug kay nagwali against po sa ikanapulo. O niya, kung di ka magbantay, ang imong pagtuo, doon na sa diferensya, magkauga na ka, off and on na ang imong pagbuhat. O niya, kung off and on na ang imong pagbuhat, ang ngayon ay kas panalangin sa Dios. Dili na.
Mao na nga ang imo pagpangalagad murag off and on ang blessing. Murag paswertihay na lang. Daghang ay mga Kristohanon karon ngang kinabuhi murag paswertihay na lang. Ang pagpanarbaho pangswerte na lang. Kung tinud-anay ka mga kaigsunan nga nangalagad, ampingi ang imo pagtuo. Diha sa pagtuo mga kaigsunan makita na sa imo mga buhat. Kung nagbuhat ba ka sa pamaagi sa Dios? Nagbuhat ba ka nga mapabsanon? Nagbuhat ba kang mapailubon? Nagbuhat ba ka nga ang mga espiritu ng mga butang maoy gi tutukan nimo? Kung ang espirituhan ng mga butang mo'y atong itutukan mga kaigsunan, ang mga buhat sa pagpangalagad or ang mga bulhaton sa pagpangalagad mo'y damor natong giampingan. Mo'y gihimo natong rason nganong bisita. Nganong nabisi ka sa imong trabaho para nas mga buluhaton sa Ginoo. Damor nga mabisi ka sa buluhaton para sa Ginoo, kung kanang imuhang trabaho karon para nas buluhaton sa Ginoo, natural mao na imong irason nga para ni sa Ginoo. I-bless ka. Dili ka pasagdan sa Ginoo sa unahan sa imong ginabuhi. Di man moabot man ng kagutom, moabot man ng mga kalisod apan sa imong pagpuyo. Dili nimo kanang masinagtian ang kagutom. Kanunay kang busgon sa Dios. Kanunay kang tagbawon sa Dios. Moabot man ang kaguliyang mga problema apan kanunay kang lipayon sa Dios. Mao na nga ayaw gayod tuguti nga maapektuhan kanang imong pagtuo. Ug ayaw tuguti nga mulihis ang imuhang gipadulngan imbes espirituhan ng mga butang yutan-on hinuon sa kalibutan. Or mga butang hinuon nga yutan-on. Sunod, aron walay makailog sa ganti, walay makakuha sa korona nga giandam sa Dios sa imong kinabuhi, bantay ang imuhang espirituhanong relasyon. Kanang imo relasyon sa Dios. Kinahanglan do na kay spiritual discipline. Mao gyud ay pinaka-importante, espirituhanong disiplina. Ayaw na pasagdahi. Ayaw pasagdahi ang imuhang spiritual discipline. Dapat do na kay spiritual discipline. Mao na nga ang tao mga kaigsunan wa na gani basa-basag Biblia, wa na gani basa, wa nay pag-ampo, wala nay quiet time. Ang mahitabo ana mga kaigsunan, dili na siya makalahutay nga mapabsanon. Dili na siya makalahutay nga mapailubon. Dili na siya makalahutay nga matinud-anon. Kung wala na o nihubas na ang iyang espirituhanong disiplina. Usa sa angay tutukan diha sa espirituhanong disiplina, time management. Dapat doon nagitay time management. Priority yun dapat ang imuhang time sa Ginoo, sa pagbasa sa Biblia, sa pakigsulti sa Dios diha sa pulong sa Ginoo. Pwede man kang makigsulti sa Dios kanang ikaw ra. Pwede kang makigsulti sa Dios bisan kung naakas trabaho. Sa ako nang gikaingon kaganina, kanang maghilom-hilom ra ka, nga mamalandong ka, nakit-an kas Ginoo. Pero kung magtabi ka, labi na kung magmarites ka, nakit-an sa Ginoo, pero di siya malipay. Pero kung naginusara ka diha ron, nang laba ba ka, nanilihig ba ka, pero ang imong kasing-kasing, ang imong nauna, naas mga pulong sa Dios, nag-memorize ba ka karon, bisan kung nag-drive kag motor, nag-drive kag sakyanan,
Imo huna-huna mga kaigsunan na kanunay sa saan sa Dios, naas mga minsay sa Dios, sultihan ti ka, i-bless lagi ka. Pero kung imo huna-huna, maguna-una na po ka, unsaon na po pagpakita sa tao, walay tao nga muganti nimo. Pero, kung spisan asa ka, naaba ka sa imong trabaho, naaba ka sa imong pamilya, gidayeg nimong Ginoo. Ang imo nahunag kasing-kasing na kanunay sa Ginoo, i-bless ka niya. So muna yung mga pamaagi, mga kaigsunan, nga tulo ka mga pamaagi, aron walay makailog yun sa ganti. Walay makailog sa panalangin. Bantay ang imong pagtuo. Bantay. O niya, ayaw gayod pagapos sa kalihukan sa kalibutan. Sunod, ayaw pasagad sa espirituhanong disiplina. Aron magpabilin ang ganti nga giandam sa Dios alang sa imong kinabuhi. Nya, ipadayon ang pagkamatinud-anon, ipadayon ang pagkinabuhing matarong, ipadayon ang pagkinabuhing balaan. Kana yung pulong pagkamatinud-anon mao gyud nay pinakaimportante mga kaigsunan. Pagkamatinud-anon. Kay usas ako ang nasinatian mao ni kana yung pagtikang nako sa paghalad. Ako nang hisgutan kining matud pa sa uban, matud pa sa ako ning basahon dinhi, na i-comment dire mga kaigsunan. Ako ning ablihan o sa akong Facebook. Na i-comment dire nga ako sa ning kuanon ha, pasudlan sa tako ni og awit-awit sa gugma. Natoy comment dire pero wala man ako masunod nako abre. Ako sang tan-awon dire. Ngatod pa dire. Ang ikanapulo pastor alang na sa mga Hudyo. Wa gyud tay mabasa nga alang lang na sa mga Hudyo. Pero na ako'y mabasa alang na sa mga taong tinuod nga nagtuos Ginoo. Ang uban moingon ang ikanapulo para sa mga Levita. Pero ako moingon wala mahimugso ang ikanapulo para sa mga Levita. Ang uban moingon ang ikanapulo para lang sa balaod. Iyar nas balaod. Panahon ranas balaod. Apan ako moingon ang akong nakita sa Biblia, sa wala pay balaod nahimugso na ng ikanapulo. Muna nga dili ko matarog. Speaking about pagtuo sa ikanapulo, dili ko matarogan na. Nganuman, itambagan na tas Biblia, bantay nga walay makailog sa korona. Bantay nga walay, bantay ka ng imong hihuptan. Bantay ng imong hihuptan ang imong pagtuo. Kay sukad mga kaigsunan, nagsangya kanabitawng wala na ko ni gisangyaw sa wala pa nako ni wala na ko ni gisangyaw o gitudlo sa wala pa nako ni masinati. Ako sang nasinatian, isa nako gisangyaw. Pero sa dihang gisangyaw nako ni sa radyo, haskang daghana makigdebate. Na ato'y usa ka kapitas barko nga naa sa Bohol, makigdebate siya nako mahitungod ani kanapulo. Unya ako siyang tawagan kung naa ko ron sa lahog na ako dapit sa naijalibi nya ay ka ako'y mo pakaon nimo. Istoryaan nato na ikanapo. Kanang gikan ko sa Biblia, dili nang gikan sa imuhang panabot. Kanang gipasabot sa Biblia.
Wa gyud mo tunga. Mo na nga sa ako ang testimony ani gikan pa sa akong pagkabatanon. Kay kaniadto nagbata man kog simbahan. Wa gyud ni giwali sa akong papa. Kay mao man ni gikalisangan o gikadlukan pus mga tawo maghisgot ng ganing kanapulo, mawagtang na yung mga tao. Pero grabe maghari sad ang kalisod. Mao na nga sikad ko nagwali ani mga kaigsunan. Wala sad na ako ni giwali kung wala na ako ni gi-apply. Ako ning kinabuhi. Sugad nga akong gikinabuhi, wala ko pasagdis Ginoo. Wa gyud ko pasagdis Ginoo. Niya karon sad gikan kaniadto hangtod karon, ang mga tawo nga akong gitudluan, ang mga tawo nga nakakaton niini, gibless pod sila sa Ginoo. Imagine ha, dunay usa ka batan-on kani grabe gyud ni. Kay ang uban mo ingon man nga ang pastor ay madato, pastor katurang nagdawat og gikanapulo. Dili man na maoy gipakita sa Biblia. Baliktad kay utok ang ubang mga tao. Ang gipakita sa Biblia, damor kang muhatag, damor kang hatagan. Bulahan ang naghatag kaysa nagdawat. Pero ang nakita sa kalibutan o gipakita sa kalibutan, bulahan tong nagdawat. Ila dayong gikwinta-kwinta. Grabe no, grabe ka bright ang magpaka-bright gyud ang mga tao, ila dayong gikwinta-kwinta. Nga matud pa kung ang pastor naa sa sakop na po o niya magdawat siya ikanapo, siya madato. Mao man dahil na ikwintahon sa tao. Di gyud na malikayan, mao gyud na ikwintahon sa mga tao. Pero dili na mo gipakita sa Dios. Ang gipakita sa Dios, damor kang muhatag, damor kang tagaan. Dunay mga tao matud pa sa gisulat ni Haring Solomon, dunay mga taong nagpugong-pugong sa angay unta nilang ihatag, pero nagkakabos sila. Kanang nagkakabos mga kaigsunan, nagkalisod sila. Kanunay silang mag-apas sa kwarta. Niya wa sila'y kalinaw, o niya magkataas na ang ilang garbo. Mauman ay mga kahimtang o kinaiya sa mga nagkakabos. Ang giingon sa Biblia, doon na untay mga tao nga nagpugong-pugong, doon ay mga tao nagpugong-pugong sa angay unta nilang ihatag, apan nagkakabos sila. Mga tao nga wala na'y kalinaw, nagkataas ang garbo. Niya, ingon pa gyud si Haring Solomon, apan doon ay mga taong walay pugong-pugong sa paghatag, nag-anam sila kadato. Niya, ang prinsipyo og nakita sa kalibutan, katong nagdawat mao'y madato, pero ang prinsipyo nga gipakita sa Dios, katong naghatag. Bulahan ang naghatag kaysa nagdawat. Inani ni. Doon ay usa ka young people nga nag-eskwela pa sa high school. Ako, na anak ko'y trabaho, na as ministre. Ang usa ka young people nga nag-eskwela pag high school, nagpuyo na sa Samoa. Murag silbi, kami mo ay nagbuhi. Anak gyud, murag anang panahon na kami nagbuhi niya. Muhatag mig allowance, ang iyang ginikanan muhatag pog allowance. Unya matag simana or matag bulan man siguro to, dili ko ka hinumdum, pero ang akong mahinumduman mao ni. Siya nga among hatagan, muhatag siya namo. Ingko nga unsaon para asa maniday? Insa pastor. Sa imong wali ning tuog gyud ko. Ingko nga para asa man ni? Insa ako ni ikanapulo. Imagine ha, high school pa siya. Mga allowance niya nga iyang madawat, iya dieng kuhaan og ikanapo. Ingko nga mao ba day? Isabi na mo, kanang abi niyo te, pastor, kanang muhatag yung ka na po. High school pa siya. Nya, amo ang panidaan nga, tanan na mong allowance, kanang murag, maihap na mo, o pilay among ihatag. Mausad ang ikanapulo nga ihang ihatag na mo. Kami naghatag,
iya pong kuha agi kanapulo, iya pong ihatag namo. Iko nga mas short noong kaday. Ingon po siya, okay ra man pastor, naara mo ko'y magamit. Ana ra yan tubag. Niya, kabalo ba mo mga igsoon? High school pa siya. Giandaman na siyang trabaho. Nga lisod kay Abson. Bisag profesional. High school pa siya. Pero gandaman na siyang trabaho. Bisan gani ang mga profesional, bisan pag naay mga rangko, lisod na kayo, Abson ang iyang sweldo. Ngano man? Ngano ha? Tungod kay matinud-anon ka isa sa pamaagis Ginoo. Wala siya maminaw anang sigig ingon nga, para nas libita, pastor. Para nas mga Hodyo, pastor. Sa wala pa ang balaod, sa wala pa yung mga libita, ang ikanapulo na himugso na. Munang, sa time sa balaod, ang ikanapulo gipahugtan. Mianhi si Jesus aron kanang ka-stricto sa kinapulo mawagtang, pero ang kinapulo wala wagtanga. Kaya nga naman, maunay pamaagi sa Dios aron ka iblas. Munang damor ko nga stricto anang panahona aw anang pamaagiha ikan ganiadto wa ko pasagdahi sa Ginoo. Katong usa ka batan-on, dili to pastor ha, kay ang uban mga rason mo ingon man ang pastor ay nadato ana pastor. Dili to sa pastor. Wala ganito siya buluhaton diya sa simbahan. Ang ihara estudyante siya. High school siya nag-eskwela. Nya sige ra gyud sa hatag ka ng pulo. Wala pa siya ka humagi high school. Di andaman na siyang trabaho nga labaw ang sweldo kaysa mga profesional. Pero timan niya, daghan kay rong nag-eskwela, dubli-dubli pa og rangko, daghan na kayong mga nahuman. Pero gani maghatag ka ng pulo, lisod kayong makasud og trabaho. Kung naa man gani trabaho, lisod kayong makatigom, ang tigumon utang. Mao na nga, kabalo ba mo mga kaigsunan? Ang usa ka batan-on nga high school pa, pero naghatagan ng ikanapulo, nagdawat na sa dako kayo nga sweldo. Nakatukod na siya og murag ang iyahang balay siguro, murag hapit na dool 2 ka milyon. Kay nakagasto naman na siya na og 1.2 million. Ikumpara sa mga profesional nga wa maghatagan og ikanapulo. Mao na nga sa akong bahin, sa may opinion, alang sa akong kinabuhi, sa akong pagkakristohanon, uban sa akong pamilya, dili ko mobiya aning pulong pamaagi sa Dios. Bahin sa kinapulo. Kay daghan kayong mga kristohanon nga nisupak aning pulong ikanapulo, pero ang kinabuhi nagkalisod. Pero daghang mga kristohanon nga naghatagan ni kinapulo, ang kinabuhi nagaan, nagkasayon, nagmalipayon, gipauswag. Mao na nga kanang moingon nga kanang ikanapulo iyaranas mga Hodyo, pastor. Wa ko'y makit-an sa Biblia nga iyarana sa ikanapulo. Kanang ikanapulo para na libita. Wa ko'y nakit-an sa Biblia nga ikanapulo para ra sa mga libita. Kay wa paggani mga libita ang ikanapulo diha na. Wa pay mga Hodyo ang ikanapulo diha na. Mao na nga sa ko ang kinabuhi, akong gibantayan ang ako ang barugan. Kanang giingon diha mga kaigsoon, tagsa-tagsa man ta. Tagsa-tagsa man ta nga mubanday ani. Unsay giingon sa Biblia? Muanha ako dayon.
Bantay nga dili maunsa ka ng imong gihuptan. Kay kung mahilabdan man gud mauyog ning ato ang gigunitan nga pagtuo, prinsipyo nga gisunod nato sa Biblia, ang ganti sab, ang panalangin sad, ang pabor sad, mapiktuhan. Unang daghan kayong mga Kristohanon nga nisupak ani ang kinaiyan nagkabati. Tinuod, mo na tinuod, ang kinaiya nagkabati. Pero katong mga Kristohanon nga nagpabilin ana, nagpabilin sa pamagi sa Dios, ang kinaiya nagmapaubsanon, nagmapailubon. Imagine ha, katong usa ka batan-on mga kaigsuran nga akong itestimo dinhi. Dako na kay sag sweldo. Nakapagama na og milyon kapin nga balay, pero manilhig yapon dihas atong simbahan. Manilhig yapon, wa gani sugua, wa gani pamalihugi. Gilid niya ang ihang mga igsuon, manilhig dihas atong simbahan. Gani siya nay manugo kung baga. Kay kung moingon ko nga dako nagisag sweldo, dako nagisag sweldo eh. Kay di siya kapag magbalay kung di siya gamay, dili siya dakog sweldo. Nya pila ra na katuig niyang trabaho. Nya daghan kay siyang natabangan. Bisan ganis buluhaton niya sa tong simbahan. Nya dunay usa ka igsuon nato karon listener gyapon siya, nya kauban nato sa simbahan. Wala pa ko maghisgot og tiles ha. Wa pa ko maghisgot og tiles. Pero niduol na siya nako. Lantaw siya sa atong simbahan. Isa pastor kanus-an nato libutang ag tiles. Ingkong wala pa ko nakita nga butangan nato nig tiles kay atong gitinguha nga mahuman gyud ang bungbong, maplastada na tanan, masina na nay mga pintal. Unya naapagitay radio nga tukuron dito sa gihulngan. Kay duha naman ni ka-radio ato ang nahimugso sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. FM radio sa Tanhay, FM radio diri sa Kalugtugan. Nya wala pod pasagdahi ang atong FM radio diri. Na ay gigamit ang Dios nga nagpalit og mga transistor radio og mga Bible, perti daghana. Inana ang gibuhat sa Dios atong ginabuhi sa atong pag-alagad sa Ginoo. Mo nang giingon ni David, matinud-anon ang Dios ni adtong matinud-anon kanimo. Basaha ra na Salmo 18:25. Pag matinud-anon kas Ginoo, labaw nga matinud-anon ang Dios nimo. Nya maayo ang Dios ni atong mga hingpit. Hingpit ba ang imong pagtuo? Nagsunod ba gyud ka sa pamaagi sa Ginoo? Or nawagtang na tungod anang mga rason nga, pastor para ranas mga Hudiyo, pastor para ranas mga Levita, pastor, daghang kay rason. Pero ang gipakita sa Biblia, sawa pay balaod, sa wala pay mga Levita, sa wala pay mga Hudyo, ang ikanapulo diha na. Unya, gikan sa Old Testament to New Testament, mawa iabulis sa Dios ang ikanapo. Damor hinuon ni siya ning kanang gipadako, dili na ka mag-agad sa kanapulo. Ang munang doon ako'y kaila mga kaigsunan, kanang nagdumala ang living word diha sa Cebu City. Dili 10% ang iyang gihatag. 30% na ang iyang gihatag. Si Pastor Mel Caparos, dili na 10% ang iyang gihatag. Ingon siya, 30% na ang iyang gihatag. Unsa kaha no? Sa mga anti-tithings, musamot dagway ang ilahang kalibog. Musamot kaha dagway ang ilahang
kanang kasuko, kalagot makaha, kabati sa ilang kasing-kasing. Moingon na haskang natuan na gid sa pastor gay ana. Lahi kayo ang kinaiya sa kalibutan o sa mga tawhanong kalibutanon kaysa mga taong Dios nun. Baliktad kayo. Kaya ang mga taong Dios nun, ning dawat man sa pamaagi sa Dios. O sa gingon, bulahan ang naghatag kaysa nagdawat. Damor kang muhatag, damor kang tagahan. Pero damor kang di muhatag, damor kang hikawat. Mao na ang daghan kay mga tao nga tihik nga muhatag, nagka kana bitawng unsay tawag ana sa lahi man ang pinulungan pod sa kalibutan, kanang mga trabaho nagka adiling nato litokon kay matod pa pod sa uban ayaw na lang litokan na pastor. Kana bitawng ug sa kalibutanon pa kanang ang trabaho murag kung sa Ginoo wa gyud panalangin, pero sa kalibutan murag trabaho ba kanunay gigabaan. Sa munay pinulungan sa mga Kristohanon, pinulungan sa kalibutanon. Way panalangin ba? Pero kung naatas pagkamatinud-anon, di po na mahitabo nga matinud-anon ka kung wa kay giampingan. Muna nga niingon ang Biblia, bantay. O sa giingon diha, bantay nga dili maunsa ka ng imong gihuptan aron walay makailog sa imong korona sa kadaugan. Unsa may atong gikuptan? Pagtuo. Dili relihiyon. Pagtuo. Pagtuo ba nato nabasi ba sa pamaagi sa Dios or nabasi na sa gipakita sa kalibutan? Alang nako, in my opinion, sundon nako ang pamaagi sa Ginoo. Dili ang gipakita sa tao or sa kalibutan. Kay diha ko sa pamaagi sa Ginoo na bag-o. Sa mensahe sa Ginoo na usab. Diha sad ko gilipay pag-ayos Ginoo. Diha sad nako nakita nga giubanan o giproteksyonan ko sa Ginoo. Giluwas ko sa Ginoo sa tanang pagsulay, sa tanang disgrasya. Karon buhi ko nga nakig-uban ninyo. Kalipay nako ang pagsunod o pagkinabuhi sa mensahe sa Ginoo. Oras na sa akong pagpanamilit mga kaigsunan, mag-ampot ha. Atong pasalamatan ang Dios nga maoy nagpahinumdum sa ato ang kinabuhi. Nya kabalo ba mo? Sa tanang mga panginahanglanon sa buluhaton, dili gyud ko mabugatan. Daghan kay gigamit ang Dios. Bisan kani sa pagtukod natong mga FM station, kan kay gigamit ang Dios. Katong mga tao nga nagpagamit sa Dios, damor silang gipauswag. Damor silang giblas. Pagtukod pa lang aning FM station diri sa kalungtugan, muingon ko nga maayo kay si Lord. Pagtukod dito sa FM radio sa Tanhay, maayo kay si Lord. Maayo kay si Lord. Munang usara gyud ang akong malitok. Salamat Lord Jesus. Salamat Lord Jesus. Dalaygon kayo ang atong buhi nga Dios. Magampo ta. Amahan na mo nga Dios sa makagagahom. Nagpasalamat kami sa walay hunong nimong pagpahinumdum sa among kinabuhi, sa among pagtuo kanimo, sa among pag-alagad kanimo. Salamat Amahan nga wala nimo ilayo ilunga ang imong mga mensahe sa among kinabuhi. Wala nimo ihikaw ang imong mga pamaagi aron ang imong mga saan kami mismo ang makasinati niini. Kami mismo ang makadawat
sa imong mga saad nga imong giandam, mga ganti nga imong giandam alang kanamo sa pag-alagad kanimo. Salamat nga imo kaming gitabangan aron ang pagtuo kanunay namong ampingan. Aron ang mga butang espirituhanon nga imuhang gitudlo sa among kinabuhi mo'y among tutukan. Ug ang among relasyon diha kanimo among mampingan. Salamat Amahan nga imo kaming gipahinumduman nga importante alang kanamo ang espirituhanong disiplina. Bisan pa ang pagtuo nga gikinahanglan namong masabtan, kanunay nimong giamuma sa among pag-alagad kanimo. Busa salamat Amahan. Salamat Amahan. Salamat nga imo kaming giblas Ginoo sa mga pulog mga mensahe. Wala gyud kami o Dios nimo biyahe. Kanunay mo kaming gitabangan aron kami makabarog bisan sa mga pagsulay o sa mga tentasyon. Salamat o Dios nga imo kami giblas, imo kami gipanalaginan. Salamat Amahan nga kanunay mo kaming gitabangan aron magpabilin sa imong mga mensahe, aron makapadayon sa pagkamalipayon nga magbuhat sa imong pamaagi, nga mo resulta sa imong mga saad nga kami imong iblas. Salamat. Dalaygon ka nga Dios nga among ilagaran, pasalamatan, pasidunggan, alang lamang kanimo ang tanang mga pagdahig, pagpasalamat sa ngalan ni Jesus. Amen. Okay. Dalaygon ang Dios mga kaigsuoner. Nya hinumdumi katong testimony nako nga usa ka batanon dili lang kay usar lang pagkadaghana nga mga tao nga matinud-anon gibless pag-ayos Ginoo. Og ayaw tuguti nga dili ka usa nga gipanalangin sa Ginoo. Tuguti nga nahimo kang kabahin sa mga tao gibless sa Ginoo. Dalaygon ang Dios nga magapanalangin hinumdumi unsa ang makapaguba o makaepekto sa pagtuo. Kasagaran kung ang imong kabaguhang pagtuo nag-agad na sa mga milagro, bantay kana pong mga mensahe susiha kung dili ba na ka sa tao or gikan pa na sa pulong sa Ginoo. Unang magtuon kag Biblia, buhatak. Kini yung suon Pastor Gideon moingon na sab sa atong nga programa, ang pulong sa Ginoo atong ginabuhi, ang pulong mo kinabuhi ko. God bless. Good morning sa tanan. Nag-aawit kanimo Amahan Jesus, magahalan mga pagdahin, mag-aawit kanimo Amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Hesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Hesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo.
tanan.